Pipila ka mga residente ug mga estudyante sa Mindanao State University sa Marawi City nakabati gihapon og kahadlok paglabay sa pipila ka adlaw gikan sa pagbusikad sa gym nga gikamatay sa upat ka tawo. Saruntang dugang detalye sa live report ni James Pauliap manukad sa Marawi City. James? Sara, Mindanao State University dinhi sa Marawi City gihunong una ang klase alang sa mga psychological interventions nga ipahigayon sa mga estudyante human ang pagbusikad sa bomba niadtong Domingo. Hantod karon, presko pagunog gihapon sa hunahuna ni Amalia Limbona ang nahitabong pagpamomba sa Dimaporo Gymnasium sulod sa MSU Marawi Campus niadtong Domingo. Sumala niya nga pasado alas 7 sa buntag samtang nag-abli kini sa iyang tindahan kilid lang sa mismong gym. Nabatian niini ang kusog nga pagbusikad. Sa gabi na matutulog ako na pag may narinig akong talagang kinakabahan ako. Akala ko paano na naman, bomba na naman. Pero kailangan pa rin patuloy ma'am yung negosyo, yung buhay. Kailangan yan eh. Yan yung buhay namin, yan yung namin eh. Hanap buhay namin eh. Samtang ang estudyante nga si Amalia Sultan Bataw, wala kuno makasabot sa iyang gibati. Dihang nasaksihan niini gikan sa University Oval ang pagbuto sa bomba sulod sa gym. At first, akala ko may something LPG na sumabog kaya I ask my students na kumalma kayo, huwag kayo magpanic. Let's wait for the instructions. And then yun, nung nakita ko na umuusok na yung gym, dun ko na na-realize. And then yung kasama ko sa ROTC, she came to me running. Sabi niya, bakit mo ko iniwan doon? Nakita ko yung mga biktima. Nahadlok man, apan kinahanglan kuno nilang pugso ng ilang kaugalingon nga ibalik sa normal ang ilang pamuyo. Busa nanawagan karon si Amalia sa pamunuan sa Mindanao State University nga hatagan og importansya ang seguridad sa universidad. We cannot really invalidate the fear. Kasi as a student in MSU, I can really say na medyo hindi tight yung safety dito sa sa campus natin. Kung sasabihin nilang safe, how come a bomb na ipasok sa loob ng Dimaporo Gymnasium, di ba? Aminado man sab kuno ang MSU Marawi nga aduna sila kakulangon apan gihimo kuno nila ang tanan aron maprotektahan ang eskwelahan, lakip mga estudyante ug mga residente nga naa sa sulod niini. I don't think may capacity ang university to prevent it. In fact, sometimes hindi enough ang government even to prevent it. So naintindihan namin yung point. Maybe nagpo-point sila sa security ng university. Yes, we could have done something even better. Pero ang idea is we can only do so much based on our capacity. We always go back to the idea na university kami, hindi kami Department of National Defense or PNP. Samtang, temporaryo unang isuspinde sa kadagkuan sa Mindanao State University Marawi Campus ang tanang academic activities sa universidad human ang nahitabo nga pagbusikad. Sumala ni Attorney Sidik Abantas, ang University Secretary, nga adunay ginaandam ang eskwelahan nga mga psychological interventions alang sa mga nagpabilin nga mga estudyante sa MSU. Yung mga estudyante namin na nandito sa campus, which is majority ng mga estudyante namin na nandito sa campus, will still go to their colleges by instruction of their deans and department heads for psychosocial intervention. So may mga activities na hindi academic. So yun ang gagawin namin this week. Sara, magpagawas kuno ang universidad og usa ka memorandum alang sa mga guidelines sa pagbalik sa ilang opisyal nga klase sunod semana og nasabutan sab kuno sa mga kadagkuan sa eskwelahan nga isibog una ang final examination schedule nila alon sab nga mapangandaman kini sa mga estudyante og nanawagan sila karon sa mga estudyante nga namauli sa ilang lugar nga mobalik na dinhi sa MSU Marawi Campus tungod kontrolado na kuno nila ang sitwasyon. Sara? Okay, daghang salamat, James Pauliap.